Mayong adlaw sa Ginoo, maigsoon, bisan unsang klasihang adlaw ron, sa Ginoo lang gihapon. Salamat sa Ginoo nga kita makapaghiusa na usab diha sa search sa iyang pulong, pagtuon sa iyang pulong, pagtuki sa pulong sa Dios aron nga mulig-on mulambo ang atong pagtuo diha kaniya og makapagpanginabuhi ta nga matarong. Atong nasugdan ang serye nato nga atong giuluhan ang importante, ang pagkaimportante sa Bible study, ang pagkaimportante sa Bible study. Nganong importante man ang Bible study? Dunay upat ka hinungdan, maigsoon, nga nasulat sa Balaang Kasulatan. Primero, ang Bible study importante kaayo kay sugo ni sa atong Ginoong Hesukristo nga iwali ang mayong balita sa tanang katawhan aron ang mga tao makapaminaw sa iyang pulong, sa iyang kamatuoran, sa kamatuoran paingon sa kaluwasan. Mao ni primero, sugo sa Ginoo nga makapaminaw ang tanan. Ikaduha, kabubuton sa Ginoo nga katong nakapaminaw makadawat og pagtuo. Makadawat sila pagtuo pinaagi sa maayo nga pagsaysay sa balaang kasulatan kay kini mao'y kamatuoran. Unya kadtong nagatuo, ikatulo, kabubuton sa Ginoo nga katong nakatuo maluwas. Mao na ang tulo kay nungdan. Primero, makapaminaw ang tao. Ikaduha, makatuo ang tao. O katong nagatuo, maluwas. Apan dili pa mo human ni anak Megson, kinala magtubo pa ta, magpanginabuhi kitang balaan. So ikaw pat, kabubuto sa Ginoo, nga katong naluwas, makahigawas sa tanang kadautan nining kalibutan bisan pa sa atong mga kinabuhi. So mo upat kay nungdan, sugo sa Ginoo ang pagwali aron makapaminaw ang tao ug kadtong nakapaminaw makadawat og pagtuo ug kadtong nagadawat og pagtuo maluwas ug kadtong mga naluwas mga luwas makahigawas sa tanang uh, kangitngit ning kalibutan. Busa karon katungod ato naman nasugdan ang importante sa pagpahayag o pagtudlo sa pulong sa Dios aron ang tao makapaminaw. Ikaduha, ato karon pagatun-an unsa may but pasabot nga katong nakapaminaw makadawat og pagtuo. Unsa man ning pagtuo ha? Ngano man kinahanglan man nato ning pagtuo ha? Atong basahon ang atong bersikulo Roma 10, Roma 10 atong sugdan sa 13 ngadto sa 17. Apan magpunting lang ta des 17, malakbitan lang natin ang ubang mga bersikulo. Nagaingon, Megsoon, kay ang tanan nga mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas. Tinuod ka na, mga liya. Apan, kinsa katong mga liya? Ikaduha, apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuuhi. Nga naman, wala man sila nadungog. O unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi. Unsaon man nila sa pagkadungog kung walay magwawali. O kung saan man sa mga tao sa pagkawali gawas kung sila pinadala. Ingon sa nasulat, katahong gayod sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balita o naga-Bible study sa maayong balita. Apan silang tanan, wala manumbaling sa maayong balita. Timani, sa pag-Bible study, dili tanan gayo manumbaling nining pag-maayong balita. Kay si Isaias nag-ingon, Ginoo, kinsa bay nakatuo sa ilang nadungog gikan kanamo. Kinsa kuno nakatuo? Busa versicle 17 nag-ingon, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog o ang madungog magaabot pinaagi sa Bible study o pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. Mao kini ang atong pagatun-an karon. Atong susihon ang upat ka parte niini. Primero, unsa may pagtuo. Ikaduha, sa unsang paagi kita nakadawat og pagtuo. Ikatulo, kinsan tinubdan niining klasihan nga pagtuo. Ikaupat, unsay katuyuan niining pagtuuha. Mao na itong tunan karon may igsoon. Labi na sa mga magwawali. Kinahanglan masabtan nato kung unsa ang tinuod nga pagtuo. Apan sa pagwali, atong awhagon mga tao mo tuo kamo kang
kay Kristo. Apan dili na kay ingon simple lang nga pagtuo. Kinahanglan masabtan nato labi na kitang magawali, kitang magtutudlo o unsay pagtuo nga ngay nilang madawat. Tingalig sa pamamaagi sa atong maayong pagpanulti, maghang ilustrasyon mga pakatawa nga makatuo sila. Tan-aw naton maayo asa gikan ang pagtuo. Okay? Primero, atong pagkasabton nga dunay duha ka klaseng pagtuo maigsoon. Duha ka klaseng pagtuo, tinuod na. Tinuod na, duha ka klase. Primero, mao ang pagtuo nga kinaiyahan. Tanang tao maigsoon dunay kinaiyahan, iya gyud na gikan sa iyang pagkahimugso na nagyud ng pagtuo. Mutuo ta og tinuod, mutuo ta og baka. Ha, sahay, di ba? Mutuo ta og unsay maayo, apan mutuo ta sa unsay daotan. So, kining pagtuoha nga kinaiyahan maigsoon, ana-anis tanang tao, mabata ngadto sa pagkatigulang, apan bisan pa nga ngani ang yawa duna ning pagtuo kining kinaiyahan atong basaon James chapter 2 verse 19. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka na. Ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab og magapangurog sa kalisan. Naluwas ba ang yawa tungod sa ilang pagtuo? Dili. Subusa kining kinaiyahan nga pagtuo, dili kini makaluwas. Kining pagtuoha, mutuo ni og klase-klase mga Dios-Dios. Dili ni sila mutuo sa tinuod nga Dios nga dili makita. Kasagaran ang mga tao mutuo og bisag unsang klasehang Dios. Dios sa mga Muslim, Dios sa mga Chinese, mga Buddha, Dios sa mga Diyos-Diyosan, San Pablo, Dios usab. Daghang kayo. O sila, higugmaon nila kini ilang ingon nga tiuhang Dios o ilang pangalagaran kini. Apan dili na makaluwas. So unsa may ikaduha nga pagtuo? Mao kini ang pagtuo nga grasya sa Dios. Unsay grasya? Hatag, dili tinirabuhuan, dili gipaningkamutan, kundi gihatag lang diha nimo kay kini grasya sa Dios. Hatag, dili kinaiyahan. Kano sa man ihatag ni maigsuon kining maong grasya nga pagtuo o tinuod nga pagtuo. Basaw nato ang atong teksto, Roma 10, versikulo 17, nagaingon. Busa ang pagtuo magaabot gikan sa badungog. Magaabot gikan sa badungog. Bisan pagalang kinaiyahan, nagalimadunggan tuuhan. Apan kini lahi sahi ni. Madungog asa man magaabot pinaagi sa pagwali. Pagwali sa maayong balita. So ang sugdanan niining pagtuo nga tinuod gikan sa pulong sa Dios, gikan sa maayong balita, gikan sa Bible study. Okay? So pinaagi sa pagwali sa unsa? Sa atong kinabuhi, sa atong testimonyo, sa atong pagpakatawa, sa atong gara-gara. Dili, mahitungod kang Kristo. Mahitungod sa pulong sa Dios. So ang tinuod na pagtuo, grasya, muabot gikan sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Suman ay tinuod o grasyanhong pagtuo. Unsa may kalainan ni ining duha ka pagtuoha na igsoon. Atong tanawon, ang kinaiyahan dili makaluwas apan kinahanglan. No? Dili makaluwas apan kinahanglan. Nga naman, kay kun walay kinaiyahan nga pagtuo, dili gyud mabuhi ang tao, dili gyud mulakaw, dili mo trabaho, dili mo mata, dili matulog kung walay kinayang pagtulo. Ang kinayang pagtuo do nagyoy pamaagi, no? Dunay pagpaningkamot nga buhaton sa tao. Maningkamot nga mabuhi busa magtrabaho. Nga naman, kay magtrabaho siya, mutuo man siya nga swelduhan siya. O magtanong siya og humay, nagtuo siya nga makaani siya. Kung magdaro siya, nagtuo siya nga mahimon niyang tanan kini. Bisan pagali og kining mulatas ta og usara ka tibuok kawayan, lawom kayong pangpang, unya na naggukod ni mong leon, asa ka man paingon? Magpatukob ka na sa leon? Dili. Lutas ka sa tulay kay nagtuo ka nga makatabo ka.
o buhaton nimo busa nakatabok yun ka. Apan di bot pasabot kanang imong pagtuuha sa imong kinabuhi karon mao ni makaluwas nimo. Nga naman kay kung kining pagtuuha makaluwas sa tao, tanang tao luwas no na. Di na kinahanglan mamatay si Kristo sa krus Kalbaryo. Di na kinahanglan nga mamatay siya og atong tuuhan kadtong iyang kamatayon og iyang pagka-Dios og iyang gibuhat sa krus sa Kalbaryo nga maoy tanging makaluwas. So, mao ni ang kinaiyahan nga pagtuo. Makita nato karon daghay nagtuo sa mga bato, sa mga kahoy, sa mga bituon, apan dili na makaluwas. Karon, ang tinuod nga pagtuo mao ni mudawat sa kaluwasan. Ang kinaiyahan nga pagtuo di gyud makadawat sa kaluwasan kay tungod wa man sila yung tao makadungog, wa man sila to makapaminaw, wa man sila makahibawog unsaon gisaysay ang mayong balita kinsa ang Dios, kinsa ang tao nga magsasala. Apan kining tinuod na pagtuo mao ni mudawat kamot ni sa pagdawat diha sa grasya sa kaluwasan. Basa nato ang Efeso 2:8. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Grasyang kaluwasan, right? Naluwas ka sa grasya. Unsaan nato pagkadawat ning grasya? Pinaagi sa pagtuo. Nandiyan kay mga tao nga ang ilang gigamit kiniyahan nga pagtuo, ilang buhaton. Unsa ilang angay nilang buhaton aron makabaw sila, aron sila makadawat og kunog tugto. Mo na maingon ang bersikulo 8, o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. Bitaw, mingon mo sila nga, tuo ko sa Dios. Oy, mo na nagpatindog ko kapilya. Manahing amot ko dos mil, 2,500. Yan na. So, nag-agad sila sa ilang maayong binuhatan katungod ilang gibuhat ang ilang pagtuo nga kinayahan. Apan ang pagtuo sa nga makaluwas, mauray pagdawat diha sa grasya sa Dios. Makailan ni og unsay espiritual og unsay kabubuton sa Ginoo. Makasabot ning pagtuha og tinuod ba ni nga kaluwasan. Tungod ni ana makasalig sila sa tinuod nga manluluwas. Dili sila mangita o magtigom o mga Ginoo o mga Dios-Dios nga ilang manluluwas. Mupili gid sila, muilagid siya sa usa lamang ka manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. So mao kana duha ka klase nga pagtuo. Ikaduha, sa unsang paagiha madawat ang tinuod na pagtuo. Basahon nato balik ang Roma 10:17. Nagingon, busa ang pagtuo magaabot, no? Magabot, madawat nimo gikan sa madungog ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Hesukristo. Karon, nakita nato na kining tinuod na pagtuo hatag sa Dios diha sa atong pagpaminaw sa iyang pulong, diha sa atong pag-Bible study, pagtuon. Ang pulong sa Dios, espiritu o kinabuhi. Tima nini, ang pulong sa Dios, espiritu o kinabuhi. Sa atong pagpaminaw may igsoon, mulihok ang balaang espiritu o muhatag ka nato og kinabuhi. Nga naman, kay kitang mga makasasala nga dunay kinaiyahang pagtuo, mga patay sa espiritual. Di ta makasabot og espirituhanong butang. Ang atong sabton lamang katong atong makita, atong madungog, atong mahikap, mo ito'y atong tuhan kay kinaiyahan. Apan kining tinuod na pagtuo, bisag wa kay makita, kay tinuod man, sumala sa pulong sa Dios, imo kining pagasaligan. Mo nang mingon din Ephesians 2:1, unsay kahimtang nato samtang kita makasasala pa. Og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan. Kalapasan may igsoon sa ibot pasabot na pagsuki, no? Pagsuki, pag-disobey, pag-trespass, paglapas sa kabubuton, sa kasuguan sa Dios mo na. Og mga kasalanan. Kadto pong mga kasalanan nato ginganlan na og mga actual sin nga atong pagabuhaton ang mga sala katungod makasasala tang daan. Okay? Do na tay original sin, so therefore
Mubuhat gyud ta og sala. Ato nang kinaiyahan nga mubuhat tag sala kay tungod makasasala man kita. Apan kadtong kalapasan atog yung sukihon, atong suklan, atong hagiton ng Ginoo. Busa kita patay na. Patay ta sa espiritual nga pamaagi. Apan bersikulo 4, apan ang Dios sa madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nangaluwas kita. Gibuhi kuno kita, no? Gibuhi kita uban kang Kristo. So sa atong pagpaminaw sa wali, si Kristo di ay namatay kauban nato sa atong sala apan nagbanhaw siya gibuhi siya tang uban kaniya katong nakadawat o pagtuo megsoon. So importante kayo nga ang tao mabuhi. Ang pulong sa Dios espiritu o kinabuhi. Ang pulong sa Dios espiritu o kinabuhi. Mao na nga kinahanglan sa atong pagpaminaw naa mulihok ang espiritu. Kay kundi mulihok ang espiritu sa atong mga patay sa paglapas o kasalanan, kung sa may tabo may igsoon. Basahon nato ang Juan 3:3 o versikulo 5. Nagingon, og si Jesus mitubag kaniya kang Nicodemo. Si Nicodemo religyoso, no? Memoryado nilang Biblia Old Testament. Apan way kaluwasan. Way kaluwasan. So gusto mingon si Jesus Kristo mitubag siya sa pagkatinuod. Sa pagkatinuod gidubli pa gyud gisigurado gyud nga tinuod gyud nga wa kay kaluwasan ni si Nicodemo. Magingon ako kanimo gawas kon ang tao igaanak pag-usap. Usa toy buhion ta? Mao na ginganlan og gibuhi tagikan sa patay sa atong kasalanon na kinayahan gi-ianak ta pag-usap sa bag-ong kinabuhi. Mo na maingon si Ginoong Jesucristo kay Nicodemus, pagkatinuod bagaingon ako kanimo, gawas ko ng tao igaanak pag-usap, dili siya makakita sa ginarian sa Dios. Dili gud niya masabtan unsay ginarian sa Dios. Ang iyang gamiton, ang iyang kinaihaang pagtuo na ako mituog Dios. Apan butas siya sa tinuod ginarian unsa may kabubuton sa Dios. Ang uban mingon kinabuang man na. Simba-simba ka Domingo, usik na imbis mag-overtime. Kinabuang nila ang pagwali, ang pagsimba, kaya nga naman, buta man sila. Mo naman si Kristo, ikaw Nicodemus, bisan saan mo pagsimba, bisan saan mo pagwali sa pulong sa Dios, bisan saan mo pagsaysay ning Old Testament, gawas kong ianak kapag usab, tagaan kag bag-ong kinabuhi, digyo ka kita sa kamatuoran, digyo kita sa kinarian sa Dios. Versikulo 5. Og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, magiingon ako kanimo, gawas ko ng tao igaanak sa tubig og sa Espiritu. So, ianak siya, trabahoon sa Espiritu Santo. Dili siya makasulod sa ginarian sa Dios. Musulod mag-isang simbahan, bisan pagkada Domingo, simba, apan nara sa pisikal nga simbahan, wa din siya makasulod sa ginarian sa Dios. Mao na, kinahanglan ang pagtuo megsoon pinaagi diha sa pagpaminaw. O sa pagpaminaw, buhiong kapag usab o ianak kapag usab. So diha sa nga ikaw gianak na pag-usab, gibuhi ka na pag-usab, nakakita ka na sa kamaturan, nakasunod ka na sa ginarian, makadawat ka diha sa pagtuo nga tinuod. Pagtuo nga tinuod, madawat nimo. Basaw nato balik ang Roma 10:17. Paminaw maayo. Busa ang pagtuo mag-aabot gikan sa madungog. O ang madungog mag-aabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Hesukristo. Sa pagwali sa mayong balita, tagsa una pagpaila kinsa ang Dios, kinsa si Hesukristo, kinsa kita nga tao nga makasasala, no? Karon diha giablihan ka sa Ginoo sa balang espiritu, mag-aabot gikan sa madungog ang tinuod nga
pagtuo. So, pinaagi sa pagtuo ni magdoon, nakadawat ta diya sa tinuod nga pagtuo kay tungod gibanhaw na ta, gianak ta pag-usab, gitagaan tag bag-ong kinabuhi. Ang mga tao nga wala pa makadawat sa pagtuo, ambot pasabot wala pa siya buhia aron makadawat sa pagtuo, binuang nila ang maong espiritual, ang kamatuoran o kaginharian. 1 Corinthians 2:14 nagiingon, ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios. Kita nga giablihan na gianak pag-usab, makasabot ta diya sa espirituhanon nga gitudlo sa Dios. Busa makatuo na gyud ta. Kay na naman nato ang pagsabot. Kay alang kaniya kini mga binuang ngadtong mga taong makalibutanon o unodnon. Og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan man pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Sumusa ang pagwala sa pulong sa Dios daghay mga tawa, daghay mga binuang way pagtagad. Apan kadtong nangamin nagpaminaw nga gibuhi sa Espiritu Santo, gitagaang bag-ong kinabuhi og nakasabot na karon sa mga wali, madawat na niya ang tinuod na pagtuo. So, busa makatuo na siya sa Ginoo. Nasa Ginoo lang yun ang iyang paglaom sa kaluwasan. So, mauna ang kalahian sa kinaiyahan nga pagtuo o tinuod nga pagtuo sa grasya. So, unsa may katuyuan ni ining pagbuhi kanato diha sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay sumala pa sa Juan 6, atong basahan ng Juan 6, versikulo 63, nagaingon si Jesucristo sa diha nga siya nagwali sa mga tinun-an. Mingon siya, ang nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Kinsa kay maghatag og kinabuhi? Espiritu. Timan ni, ang pulong Espiritu og kinabuhi. Maingon si Kristo, ang unod, walay kapuslanan. Katao ka sa unod, bisa pag-unsa ano pagbasa Biblia sama ni Nicodemo, digid ko maluwas sa diya. Makasabot ka sa Biblia apan way pagbuhi sa Espiritu Santo, no? Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, kini espiritu og kinabuhi. Panang importante kaayo ang magpaminaw sa pagwali sa pulong sa Dios kay diha sa pagpaminaw mulihok ang balang espiritu og maghatag kinabuhi nitong patay sa kasalanan aron makasabot, makatuo, makasalig, dawaton niya ang grasyas kaluwasan. So gipakita diri nga sa patay pa kita maigsoon sa espiritu wala tay kaymuan sa pagtuman sa tanan. O karon nga kita gianak na pag-usap, gitagaan tas tanang kahimuan sa iyang kabalauran, tulumanon alang sa iyang kahimayaan. Mao kana ang kalainan sa kinayahang pagtuo o tinuod nga pagtuo, grasya. Apang sa atong magawali, atog yung isulti sa mga tao, awhago nato, tuo mo kang Hesukristo. Pag hinulso ka mo sa sala, dili nato kinahanglan ato pang tagsa-tagsaon nila pagtuki, unsay tinuod nga pagtuo. Ang balang espiritu na may mulihok na di nato kinahanglan tabangan sila. Ato nang iwali ang mayong balita sa kaluwasan nga si Kristo nagpakatao, nangalagad ubos sa mga tao, namatay alang sa mga katawhan, gilubong alang sa katawhan, og nabanhaw alang sa kasiguruhan ngadtong musalig kaniya nga mga katawhan. Mao gyud atong buhaton. So karon, ikatulo. Unsa mga gayoy tinuod nga pagtuo? Ato ning nabasa. Kinahanglan nato makita nato unsa may sud nining tinuod nga pagtuo. Usahay anak ta masayop sa atong pagwali sa pulong sa Dios. Atong sabton unsa magayoy naa diha sa tinuod nga pagtuo. Ang Hebro 11:1 mao ni makahatag natong saysay. Atong basahon migsoon. Unsa magayod ang tinuod nga pagtuo?
Karon ang pagtuo, ingon niya, ikinig, gisaysay, gipaliwanag, gi-explain. Mao, kuno, mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. So naagi lang pasalig nato sa mga butang nga ginapaabot, but pasabot wala pa nato makita. Wala nato makita. Gipaabot pa. Apan tinuod na nga umalabot o tinuod nga wa nato makita kinsa man ni? Si Ginoong Kristo, ang Dios, di nato makita. So mo may pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. Ikaduhang parte, ang pagpahimatuod o ang panghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Kini pod ikaduha, atong buhaton nga atong gipamatud-an ang pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. So duha ni, ang pagtuo dunay duha ka parte. O kining duha ka parte kaluha kini mga igsuon. Dili kini mabuwag. So atong tan-awon unsa man ning partiha. Primero, atong tan-awon nga ang pagtuo nga tinuod karon. Nagingon diha, karon ang pagtuo. Dili ugma, pirming karon. Mao na nga makasiguro ta nga ang atong gituohan nga wa pa nato makita, naagi siya diha. Naa sa atong atubangan, nata sa atong kiliran, nata sa atong uluhan, nasa atong tiilan, nasa atong likuran. Karon, dili kaniadto, dili sa kasaysayan, dili ugma, o dili puhon. Well, puhon, mani atong pag-ampo, pagrespeto sa Dios, nga siya mo'y nagkupot sa tanan gamhanan sa tanang panghitabo. So, kung naagalit plano, may ta puhon, maluo yung Ginoo. No? If the Lord's will, kinanglang yun mo submit na sa iyang will, kaya siya may nagkupot nining tanan, providence of Ginoo. So, sa tinuod nga kinabuhi sa tao, ang pagtuo na agad nato, Perme. Sa matag adlaw, sa matag minuto, segundo, na mao na ang tinuod nga pagtuo. Karon, no? Ang ubang ang kinayang pagtuo, may mga ugma na. Pero apan, ang tinuod na pagtuo karon. So dunay duha ka naong ang pagtuo. Primero, pasalig. Ikaduha, pagpahimatuod. Kung atong tan-aw ni, pasalig, tuo. Diba? Pagpahimatuod, buhat. Apang kining buhat nga atong pagabuhaton, dili ni ato sa atong kaugalingon, kundi bungan ni sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo karon mubuhat. Ang kinahanglan nga pagtuo, magsalig sa buhat. Apa ang tinuod pagtuo, mubuhat tungod sa gisaligan. Mao nay kalainan. So ang pagtuo dunay duha ka naong. Pasalig kanato sa mga butang nga ginapaabot. We hope for sa tao nga hindi wala pa nato makita. Hugot nga atong gilauman kay tinuod man. Tinuod man. Hugot gyud nga atong pagsalig. Gipaabot, buot pa sabot, gilauman tungod sa tinuod. Gilauman kay tinuod man. Gisaligan nga mga butang sa Dios. Ang Dios dili baka, dili mausar. So ang atong pasalig, o atong pagtuo, musalig ta sa tanan tong bahin sa Dios, sa iyang buhat, sa iyang gugma, sa iyang pagkaanaa, sa iyang mga pasalig, tuog yun ta. Ikaduha, pagpahimatuod. Atong pahimatudan ang atong pagsalig sa atong dili makita nga naagid siya. Kung sa may buhaton, pagpahimatuod buot pasabot, ipakita nato sa atong buhat. Hamakintahay sa akong asawa. Sa niadto nga dalaga pa siya mag-16, ako 23 years old na. Nga di, guwang naman ko niya, 8 ka tuig. So, tinuod kong nahigugman niya. Kung saan man niya pagsaliga ka nako, nga
I mean, saan ako pakita sa akong sa akong pagsalig na ako siyang gigugma. So dili lang kay ingon nga gigugma kang ako kang gigugma day. Dili muhatag yun niya og chocolate, ako gyud pakita nga ako gyud bag-o na ko, di na ko sama niadto nga uban nga daghang mga gipangulitawhan. Ari pakita na ako nga tinuod ni akong bag-ohon ang akong kinaiya, ang akong pagpakita. Muhatag ko niya bulaklak, o muhatag ko chocolate, kunya siya ako siyang daygon permi. So mausab ang atong pagsalig sa Dios na dili na ato makita, pahimatudad nato sa atong mga maayong binuhatan. Maayog yung pagbuhat. But pasabot, maghinulsulta sa atong mga sala. Talikdan nato ang atong kaagi. Pamatud-an nato sa atong pagbag-o sa atong kinabuhi. Nga naman, kay nakadawat naman tas tinuod nga pagtuo. Tinuod pagtuo, mo na makahatag nato og bag-ong pagpanginabuhi. So, tungod sa iyang pagkaanaa, sa mga butang na dili makita, buhaton nako ang akong angay buhaton alang sa iyang kaymayan. So ang pagtuo may igsoon mura ni og kining sinsiyo, no? Kanang usa ka dako sa Bisaya pa. Ang pikas ana mura man na siguro og agila ba to? O nya ang pikas naong. Okay? Usara na sila apan duhay naong. Mao po na ang tinuod nga pagtuo, duhay naong pasalig og paghinulsol. Ang imong pagsalig dili gyud mahimong tinuod og imong ang kwarta nimo nga sa kadako pag-uni mo ang pikas diyan naong ray pakita nimo di man dawaton kay di man na tinuod nga sinsiyo. Nga naman, wa may pikas naong. O ang pikas naong po imong pag-on yan, dili po magamit. Mao po na ang imong pagtuo nga way paghinulsol sa sala, dili na tinuod nga pagtuo. Apan ang imong paghinulsol nga way pagtuo, dili po na tinuod nga paghinulsol. Kinanglan gyud ang pagtuo tinuod dunay duha ka naong pasalig o pagpahimatuod. No? Pagsalig kang Kristo o pagtalikod sa kasalanan. Subusa, ang duha ka naong sa tinuod nga pagtuo, mao ang pagsalig kang Kristo o paghinulsol paingon sa Dios gikan sa mga sala. Subusa, ang tinuod pagtuo may igsuon, tinuod nga pagsalig, doon ay binuhatan. James 2:14, nag-iingon, mga igsuon ko, unsa may kapuslanan ko ng usa ka tawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya binuhatan. Maluwas ba kaniya ang maong makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo? Dili gyud makaluwas. Mo na nga ang tinuod pagtuo dunay duha kanawong pasalig pagpahimatuod. Pagsalig sa Ginoo manluluwas, paghinulsol sa iyang sala. Mao kana mga igsoon. Dili magsilbi nga doon na kay pagtuo nga way pagtalikod sa imong mga sala. Katong mga sala nga atong gituuhan adto pinagi sa atong kinaiyahang pagtuo mo ni babag sa atong pagduol sa tinuod nga Dios. Subo sa atong ginambiyaan aron nakakuputa sa tinuod nga Dios pinaagi sa tibuok nimong pagtuo, grasyanhong pagtuo o sa English pa kini mo ginganlan og saving faith. Maigsoon. Karon sa atong paghinapos maigsoon, ang gamit og pananglitan. Kintahay may naghatag nimo og $1 million. Kita ko no. $1 million. No. Kaila ka nagkwarta. Kay baw ka nagpili kantidad, nasaysayang ka na. Kung sa may buhatan mo, mutog yun ka. Mutog yun ka. So karon sa imong pagtuo, mingon ka, tinuo mo na, sir, salamat yun. Paano? Pasagdisa nga ako, mga lagad nimo, magkuang ko, magpataro kong kandila, alang sa imong kaymayaan,
nya magkuang ko, magpuasa ko, nya maghatag kog limo sa mga pobre, usa na ako na madawat. Ako ng pagadawatong pinaagi sa akong pagpaningkamot na bayran ta ka. Sa imong pagtuon sa may pagbati nitong tao nga nahimuot nimo nga tagaan ka lamang og usa ka milyong dolyar. Insultog yung dako. Insultog yun. Mausab ang mga tao karon nga nagtuo sila nga sila'y dunay pagtuo sa Dios apan ang ilang pagtuo kinaiyahan. Manang ilang pagtuo nga kinaiyahan naras mga bato, naras paghalad na sa paglimo sa mga mayong binuhatan, paningkamot sa tao. Ang tinuod na pagtuo pinaagi sa pagpaminaw. Di sa magikan paminaw sa wali sa pulong adto magaabot ang tinuod na pagtuo. Nga naman, kay tungod ikaw, pinagi sa Espiritu, buhiong ka, tagaang kag pagsabot sa mayong balita, aron imong saligan kini, nga mao kini ang maong kaluwasan. Subusa, sa Bible study mixon, importante kaayo nga iwali ang pulong sa Dios aron ang tao makadawat sa tinuod nga pagtuo. So manay atong uluhan, tema nato sa Bible study, madawat ang tinuod nga pagtuo. Sa Bible study, madawat yun ang tinuod nga pagtuo. Mag-ampo ta mga igsoon. Salamat Lord sa imong grasya, sa imong balang espiritu mo'y naghatag namo kahayag sa pagpanabot. Kay kini mong pulong espirituhanon og dili kini masabtan pinaagi sa kinayahan lamang nga pagsabot. Kung dili masabtan kini pinaagi sa imong grasya na pag-abli among kasing-kasing aron masabtan namo, kuptan namo, na ilan namo nga mao si Jesu Kristo nga among mululuwas. Tungod saldi kami kay nakadawat na kami sa imong grasya nga pagtuo. In Jesus' name. Amen.